Dong adlaw natong tanan karong adlaw Martes day karon. Kupat. Unsa? Gagandam kog bawo ni Lexi kani ang ipabaw ni Jack. Apple. Pagkaon na diha gani hara intaw na mo pagkaon. Jang sidan sinabang karning baboy. Nagsabaw og sadyo kay si tatay matos sinter. Mahog sadyo. Kato ang ipabaw diri sa adlaw mong gihurot og kaon. Unsa man ni kuan gyapon ni panit? Nay pamaw na mo nay. Alag ning kuran na tay. May sabaw. Tata rin ito sabaw. Hindi mo nalagyan. Buwan. Kutsara. Bukunod ang dapat. Ano ni? Humok ka aja ba? Humok naman. Humok ka rin. Kaon na pod nay nga mo tatay. Ba't ako mga kabunga? Kawag daghantay kay ron timbang unsa tay mapun-an lagi mo timbang. Last timbang nimo 45. Agaw 55. Ang lakang timbang. Datos dengan mito tay. Hagna. Yung timbang si tatay, yung timbang ko. Kinsa diniwang na magtatay, tatay day gadid. Tay. Ano mo mong ipamati day? Ano naman? Pero kinanglan din gihapon ka magpaluap check up tay. Kasto na. Di. Hindi ka doktor dito. Ha. Pwede ba doktor? Hindi mo doktor sa ito. Ano ba si Lima? Ing na, Dr. Sintel. Diyan kay na record ni mo sagda. Mag-cardiac panel labas sunod buwan. Pwede ba ganyan lang mag-check up? Anong di man tay? Kanang karyak pani, kasi na kanan ako pinabagay mga dugo, mga ili, kuwan, sugar. Ano na, bakit daw? Natungging nas mayordong tinga. Mag-follow up check up ka, libre nagsikjanan para sa mga senior citizen. Di na yung mga tagat to. Manda hapon. Chata naman to na ho, ni masagtawagan na o mag-follow up check up na. Ano, hambog na hambog sabaw. I-follow up check up ang guna kay in case of emergency. Na nagay-record at nga ning tuman kas ilang kuan. Pag doktor na, huwag butang na sa resita na. Follow up check up. Lain po itong cardiac panel. Hindi na. Karyak pani, hindi na pagmamaka na ng pamilya. Ang sa oras ay ka mong meeting senior citizen ay. Hindi na una. Mahuman. Mapapad. Uy, ito si bad na magduwa sa pagkainan. Ano yung mga buhok? Maligo ko Maligo, Zid. Kaya ka naligo gapon. Wala din di ba na rin? Katatay ko nun na. Ano? Katatay. Ano? Initon. Sinugbatay. Suba nga? Naning baboy. Ini mau road. Wow. Di pa rin ko ba? Wala sa di. Kalau ka na rin sa'yo namin ito dyan sumba. Ako meron dyan mo ka. Unod. Ako na ako dito ka. Ito suskon. Dari. Dami pinarat dia. Wak man pinarat. Oh. Kana. O dia pinarat na sa unod sa. Sudan. Pagkuwag asin tay kay kuwang rabag asin imong lawas. Mabitaw ko sa Oo, duto. kasi na himarat. Imarat mo takatay siya magkakaguwad nga naman na inganak mo ka. Utda ng luto ah. Anak ko bumuk na. Unod. Ang isba ka ni Apola ni. Di ulo na. Ang dito ka lang. Ang makalusuka. Ano suka niya? Yung ang suka.
Last timpla na yung tatay ng ijang gatas ni no. Dahil guli na na. Butang, hindi sa gapo ka bugnaw tubig ang sabaw. Ha? Bugnaw tubig. Detrip baga bugnaw ay. Nainom siya. Uy, bisa matagal tikap kay Besaryong nagma. Na, ang bilamot anniversary. Di oy. Huy, bisnog anniversary. Ha? Huy, bis noon. Baby 16, mako na i-release, may bawang tanda ang meeting. Way labot ng anniversary ug sasakyanan sa Alicia oy. May lawat na. Katong yung gisakyan des paggawas ni mo sa ospital mo pud to. Sakyanan to mo dito kos mga senior citizen. Ning si Mayor Dongte. Kailan? Si Mayor nagistorya may. Ako, no. Bago man to. Kita lang matakay, lain. Ito na kay karon mo follow up check up. Wala nga sa ate mo ni kas dan sakyanan ay. Kung ang bumingon, sa tagang suway, yan sa tanan. Ikaw kay kasto na. Kung kayo, sa kalibog po kasi na. Dito miss ba? Ay, hindi naman na. Tamis ma? Yakot. Diya magbaon pag biskwit. Magawa lang tayo. Sana all red. Ah, Ha? magawa mo ito ba? Pwede mo bang dito? Na, ang jagger, Ano? nagluto po mo kanyang baboy. No, Adobo. nagdag tubig. Adobo ho na eh. Padobo nga tiyali. Buwan na rin. Kaya magtupang kong dun Emilio. India. Ugma ba? Gabi, Lagi. gabi, magtuwa na na. Tawagin. Ngayon. Ito ay istorya ay. Tuon di ay. Ito ay. Sige na be. Di man kagpagawa pa. Huwag baka mga ganila. Mamahaw ta guys. Ha? Mamahaw ta guys. Mamahal ka guys. Salamat kung Mayor Dongte kay silag sobrang next eh. Bro, man. Ug sa nagkwas ang motor, salamat nimo ma'am. Ma, kanas ada Katok mo ng hati karib na po. Was gaw ni Lexi. Salamat ka dyan nimo ate. Salamat ninyong tanan guys. Ha? Ano sabi? kanas ada ay kuha agawan. Wag pa uy mo. January pagali ron. Ay, sino? February 11 to na-reserve. Pero nautan ako sa imong mama sa imong classmate alas 2 ra ba kuno sugdan alauna na ana didto. Maklaro didtong damage. Atong balikan na pwede ba itong ilahang tapuanan, tapakan. Susihan ba na? Mga lagabang di nila kuanan. Ano ba ado? Ikaw ang mahabing. Sige na be. Ano na? Kaya magpahuway, dapat taligo ka una. Baliktad man, nagkaan una. Yan, yay. Kuha eh. Nagan raman eh, di mga kuha niya. Magbaon pa man niya biskwit. Napay gatas sa katong kuha nung imnatong dya. Alam, nga na ano eh, panghimagas. Gatasin mo buwan na yun. Kaya mong uniform, magandam sa ko. Sige na, be, gamay nga naman na. Huwag tayo muluto tayo, gamay na naman tayo. Unod. Kanya. Gamay. Diyan, tuluwa gamay. Gamay na ka luto. Ang kano po ko. Nil. Ganda ang tuwan 5. Alas 5 pa. Nag-oatmeal si tatay. Gamay. Sa doon ko tara kay parang sa dating init. Hindi, painom tamo. Alas ang pamilya. Nabasa doktor ta na nag-magirasan na. Nabasa nila. Gikuan ra mas nurse, dyan nga mag-doktor nga, kinanglan lagi ka matanaw. Nanawan ka ni dyan. Hey guys, dalamis, bye! Kamis na lang si tatay, gikan mi sinter. Nagmotora. First time ni tatay ni sakay sa motor.
daan na lagi. 5 ra ning tubos timbang ni tatay te. 5 ra. Ag tubo sa diyang timbang. 5 rin tubo. Oh, kay 45 man to sagna. 45.5. Oh, 0.5 ra. Diyan na girisita nga kuan. Vitamin para pagkanag kaon. Pagpila ka ni. Vitamin B complex. Isa ni? Ibig sa ni agis doktor da. Kinahanglan lagi sa tay follow up check up ug mas hagna. Ug mo nga rabadis ta tay nga di siya follow up check up kay ang doktor sa alis siya wa pa naka-decide ug tagaan bagtambal kay sa x-ray ni diyan na lagi maridig nga nakita. Pero sa iyang luwa negative man. Sa x-ray. Basta tayo sa... may electric pa ni mo itong chargeable, te. Dihangat mas tatay. Pero maghihubak. Ha? Kalimot kung yung doktor ba? Mubalik pa ko ros ko harang yatin sila nagtatay kay kauwan na po. Balik pa ko merkado kaya rin ipang pangutan nagtagpila ng vitamins. Ay guys, madung hapon. Abing ka po dyan. Round buhol ko, bitaw. Gikag ko dun Emilio. Hospital. Ako aning liksi, sapatos. Ang nangakuha, nagamang result sa x-ray guys. Kaliksi rin, hindi gipili bangon. Nakagaol akang nanay o kang liksi. Pabasa pa ni doktor. Ito na ba may simbahan matubing o pantabing sa Nakagaol. Kuha ka buhok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 man. Salamat kay Kado sa nagtabang sa motor. Nahatag siya og 500 para sa sobre ni Lexin. Katapong naghatag sa mong rep, naghatag pod. Salamat Kado ni mo ate. O salamat pa din mo ma'am sa nagkuas ang motor. Diya darati, nakuha na ng sapatos si Lexi nga katong mong pa-reserve. Kay ilang production number kay need man nila ang palda nga maong pa ko kakita. O white shoes. White did nga plain. Salamat ka jo. 685. Maado paglaing tao kay size jang amahan, way kwenta. Tapos ipalit tag medyas na pod. Kaya ro adlaw. Sanggalat na pod. Sanggalat ni Lixian. Dara, bubbles. Mong gipili. Oh! Wow. Bubbles. Mag-alcohol sa, kaya naghapa-hapa ra ba ka dito. Balik siya nagsapato. Dara bingbing Kas ka pagang bingbing. Kasi pagong. Kaya lapis ni mo Kaya agi mong lapis ka kuang. Gusto ang kalyana nagikuang. Imong baon. Thank you, Dang. Dang. Puda na oy. Oh, Dang. Nang alcohol na ka? Kare. Mag-snacks na ka to. Tanggalan na ng talis imong buhok. Kaya na ng buntag li. Ang sabay mong ingin ate katong ipalitan kay shoes. Salamat, ate. Sa nagkuas sa motor. Salamat ninyo. Bayad pa rin sa motor. Kuhaan man ko magbayad sa motor kada 13. Pizza 13. Wala ko nakapalit og ilis lapis dito ang palit din papel ng lapis. Palit ko. Ag-assignment, tumana sa ito. Unsa na ng bubbles. Hindi na natagdangan. Kung tayo doon yung white. White, wa pa diha. Ha? White house ila. Darat ti diha.
Kuag tigil siya na eh. Ako ay Sakto na. Isukod mo na dito. Pila. Ano gisapot mo siya? 685 ha? Ano gisapot? Bawa ni dya. Bawa ni dya. Balik tayo nag-resign gusto. Makain. Mahal mag-badminton. Pila. 300 ka pin. Jakas ang gamit ra. Sa order pila. Paano naglapi? Apil ang shipping. 385 ba to? Discount later. Andiyan na pag-isa kanina, kaya nagluto kayo. Pagluto na ko sila. Namin label study. Kasi alam mo, di ko kumusta. Consider inflammatory process in both para cardiac areas. Follow up is recommended. Follow up, Lexi. Huwag ka nanay. nagakutay sa wa ko'y labot tay sa. Pareho mo masilin. Kisa na ikaliksi? Ano ba ba? Hindi harang tulo na. Okay, magkatijuli. Atay tay mo kung apilon tay Naglako sa. ko sa Muscalian. Kaliksi mo. Ako kay Tonte. Kaliksig ka nanay matag-uaw. Kani kaliksig ka. Ang galing siya na. Tatamag bumasa ng doktor mo. Mas ka bang doktor mo balik sa sinter? Ano mo? Kung ano ka mo, dapatan mo tambay. Paano man na ida, gawin kagita mo kisla dito. Hanggang sila gibuk. Ano nasa hisinis. Kung naman na may nakita nga butog gabon, nagfag sa iyang baga, may nakita. Ginuuniwala. Tagoy sa nanay. Pwede ko sa kabuok. Ano na? Sa akong ako, dahan mo din po. Nasa rin. Di, mo na. Tagoy na kaban. Yang ngipin kaya kang kulot na. Pwede po na pagtapo. Mamatay niyo butang. Dito sa kayo mag-count sa kasawa, kayo Mabilis, no? mag-vlog. Ang sampo, ulit ng buhok. Yan yung pamutan, patasin na sa lalay. Patasin, pupusin na yun. Agresita sa vitamins ni tatay. Danahon na. Nangutan ako na to sa pharmacy. Tag. Masalamat ka sa Ginoo. Kainin ka sa nagi. Tawa normal. Normal ka ho. Salamat sa Ginoo. Pero kang liksi may makagaol. Salamat sa Ginoo. Normal aga. Pero kaliksi lagi. Kagaol. Liksian! Hipo sa sari mong lapis o kuano, biskwit. Daghang salamat. Kaado ni mo te sa imong gihatag nga pang kuan ni Lexi sa sobre ug sa gown ug sa sapatos. Dari imong gihatag dari namo salamat. Salamat pud nimo ma'am sa nag suporta sa akong motor. Daghan gyud kagong salamat Ginoo na magbasin jud kamaadyo. Nay palito na tag sud anay, sa sud anay. Isda, di na pud mo kag isda. Anay, guwapo ko nagluto karni kay sige lang dito karni. Ibawn mo to ug man ipalawat check up dito tay. Buwag ka. Buwan. Wala na yun, sa uwalo ka nung na Lakaw na. Tabuhin ang lapis dito, ibutas mo lamisa. Ang Yan pa yung po mo. gusto ano mo kagad mo na mo kay Ikaw. Pati ring hairpin, ibutang na to sa butanganan mo vitamins, isid sa itong na ibagbag. Salamat diri sa sapatos ate amping biha. I love you.